aming prayer healing sa mall simbahan. Salamat kay maayo kaayo ka. Ug wala gyud mi nimo pasagdai bisan pag maglakaw kami sa dalan nga walog sa kamatayon, ikaw permi nagauban kanamo. Lord, salamat sa gugma nga gipatagamtam nimo kanamo. Bisan pag kami makasasala kaayo, pero nagapabilin ra gyapon ka sa pagpasaylo ug paghigugma kanamo. Lord, kabalo ko nga anaa sa kalisod si Jovelyn. Pero kabalo ko, Lord, nga nasayod ka sa mga panghitabo sa among kinabuhi. Lord, ayaw siya biyai sa panahon sa kaguol o kalipay. Busa panalangini si Jovelyn, Lord, kay ikaw ray gamhanan sa tanan. Busa isalig na ko ni tanan nimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Ginoo, akong giampo nga ikaw magadumala sa kinabuhi ni Jovelyn, Lord. Lord, pasaylua siya, Ginoo, sa mga nabuhat niya. Siguro nadala lang siya sa mga kasakit ug sa iyang gibati. Busa tagai siya kusog, Lord, sa dihang siya magapadayon sa iyang kinabuhi aning kalibutana. Salamat kaayo, Lord. Labing gamhanan ug mahigugmaon namong amahan. Lord, salamat kaayo sa tanan nimong kaayo nga bisan pa man usa ako ka makasasala, wala gihapon ko nimo gibiyaan. Lord, pasaylua ako sa akong mga sala nga nabuhat nako nimo sa pulong, sa buhat ug sa hunahuna. Himoa akong takos ug angayan sa imong atubangan. Lord, salamat sa panahon nga wala gid ko nimo pasagdai. Salamat nga anaak ikaw nagauban ka nako. Sa problema man o sa mga kasakit nga moabot sa ako, bisan pa man, Lord, sa imong pagpahinumdom nako nga musubay ka sa tiilan og maayong dalan nga akong padulngan. Lord, salamat kaayo ug gamita ang akong kinabuhi para sa imong kahimay. Salamat sa tanan-tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan ang tanang dungog ug himaya ug pagpasalamat. Akong ibalik diha kanimo. Salamat sa lang sa sorry eh. Hindi ko gaw. Picturean di ka. Picture. Yeah, against the light, man. There. So 1, 2, 3. Lain na po na pose.